presenting something that you may desire. Tama itong gingon kanina. Presenting something that you may desire. Isa na siya sa part sa temptation. Kanabitong, kabalo ka nga, sala na siya. Pero kay mauma na ang desire ni mo. So mo na makasala, good ka. Kay naama na sa imong kasing-kasing. Kanabitong, nadala ka sa imong kasuko. And may kasausa ka sa imong kasing-kasing ni mo. Pak yun, yun ako ng tawhana kung makahigayon lang ko. Din, nakahigayon ka. Imo siyang gipatay. Di ba? That's sin. Og anything nga diin, nagsugod sa desire nimo. Tanawa ang babae. Nga nakasala siya sa Ginoo. Nasa desire. Sa diha nga nakita niya ang prutas, nag-desire siya nga mukahaon. Kay lami kaayo nga tan-awon. Ug nakita ni Satanas ang iyang kasing-kasing, umingon siya, ganahan day ka mukaon na niya. Ako ning i-offer sa imo. Mo na natintal gyud siya. Kay desire naman niya mukaon adto. Naa say kagustuhan na mukaon adto. Mo tong gi-offer ni Satanas sa iya. Ana kung naa kay desire ug ang imong desire is kanang mao ang pagsupak sa kabubuton sa Ginoo, i-offer na ni Satanas sa imo ha. I-offer gina ni Satanas sa imo ha. Og iha pa nang panindot-ninduton, palami-lamion kay para di na ka makaikya sa iyang gi-offer sa imo ha. Mo nabantayan gid nato.